morning, madung udtog, ug madung hapon. Karon di ay das ni kagi bitaw kita man mo sang gilampasan kay ang tamlag ubi. Sa karon alang gining tamnan. Balag pila nakabuok, violet na og puti. Mas bakilid sa anang kilid ug makalugar ko hapon ang tamnan og kamuti. Maadto na laman sunod adlaw o sunod buwan na madaw-daw kaysa magsingaron kay ang grabing panahon karon. Alang disira. Lisod mangitag mamiso. Kaya na mis bay katapok nami. Kamusta naman mo? Si Madam Lilian, Anthony Family, kamusta diha Madam? Ano sa baka mo uli? Gimingaw namin nimo. Gimingaw na ko nimo kay wa na mo order ng lumpia. Maglumpia na po kong balik kay di mas bulita isang pasurudon sa bulita og lumpia kay madon laman kay na makapalit mig maintenance daghan na ba mi nag maintenance bitaw wa bay laing mahimo dali kay kuan man arang inita wala pa ni order og biko wala pa ni order og suman panagsa magsuman si upaw maglako 40 ka buok ra pod kada buntag maglako jag budbud og daring tagaputlong kam dari stokloy dari babaw dapit sa amo kisa toy ganahan mag order og budbud kada buntag painit kay kanang budbud pwede na mo ipamahaw kay begas man na ligon man nagbusog bitaw kasi ganahan PM naman mong bilita o di gani dari na ay si bilita mo na magsuroy sa kada buntag og kuan gapon suroy sa itos putlong kam ipulihan ni jaghang taga suroy kay niamon sa dari dito sa pay pasurudon malingaw man sa suroy suman masin day pag kuan basin day bilang kinahanglan og baji arong mahalin na posibilita kay renta ra man kapin wa panahalin sa ba di mahalin bajiha kay arong kita na po ko isang liwat pohon mao kuno lagi kinsa toy ganahan og kuan mangitag pagasawonon bitaw suman na may day sorry sa gapon na ang suman halin dag ako mahalin sa kog apil basin day nga mo palit niya bitaw kumidja lingaw-lingaw kay ang panahon grabe inita kay nasa laning panahon ko ni siga naman ang mga COVID pod ang naghana pang manuwing COVID ug kamo diha rasmire hilamanoy amping mo diha kanunay ug ikaw diha ma'am anyas ko mimi relax lang kanunay diha sa imong problema pari kitang tanan na yung mga problema daghan kaya na nimo ma'am sa imong problema sa imong pamilya pareha man tang tanan na tay mga problema kay matug pa nila kaning tawo way problema di na normal ampo laman ta kanunay diha ma'am kape ko no bilita Pico brown ko no kalis sir kopi ko brown ko ano naman wa may brown wa akala British Blanca da British hara ada kong blanca ini na mo sa mga karako basa ka ba aga pabaksin lagi ako imong apat kay ako di mo kung giing na nadara ko nimo natural mo ko ni ang hagali halang gilingaw-lingaw gang kuan kay nagpabaksin man gud gihapon gibakangan ka mo nga nimo pagilan tan mo kaon sa ako nagbaksin grade 1 pa o siguro may vaccine kuan ra ni mura ni kasakit sa baksin sa buntis pa kana bitaw magbaksin og mag-inject og anti-tetanus mura kasakit Sarah nagsirasmiri kay ha crazy nagsirasmiri kay nahadlak man sila gagawa sila pabaksin ang kami kay ako gapo na daram kong bilita magdaira ko sa bahay ginang dagdag inay kay last pag ato nas sentro gapon ako na di last ko gapon makahabol aguban madugaling kay last kay di man ta kumpoy plano nakalit raman tug ka ngadto angin ng upaw na baksina na hinuon ko dahil sa among magpila rin kabuk nagbaksin gamay ra kay nanalaw da pag-abot waltos kuan kay di am dahing gagaw nga midwife mo pinagtupok kapag ipangutanag di ba sakit si kuan
Si Julia Kutamura mo'y nagtupok na dani gahapon kaming duha sa upaw. So, ibis ka wa to planuhin nga magpabaksin, baksinan hinuon mi. O katong wa ba nagpabaksin, okay naman di ay, di man pud sakit kadto. O katong mga bading nga nakatilaw og antitetanus sa pagtupok parihara kasakita ag tupok sa antitetanus. Maminhod pud galijot ag imong tinupukan. Yan sa mga maghalag gini kay kami nang hadlok mi jag ingon magdi ko nung pabaksin di nakangatos tagbilaran. Na naguudyo ko pagadog di ko motos tagbilaran kay kabusag ang mga puskortes din sa ko kangadto. Noong nagpabaksin na lamang ko kay mamalang istorya nga di ko nung pabaksin di ko nung makalakaw. Ano na ko nung subay, di na ko kalugsong syudad. Motong pagas na lamang ko si Opa ang pinakaagni. Agaban pa rin gusto. Wala naman hinuon po daan ni ron kaya ito naman po sila yung baryo. Daghan ra ba ng baryo nga uban nga kuanan. Kaya kada baryo daghan sa nga gagaw ningon nga last na kuno. Last na kuno tulis among baryo, so di na kuno sunod tinuod maka pa nang mingon ka ng kuan. Di makabaksin ron sa mga libre, magbayad kuno. Sa nakatinuod. Wa ni mo pabaksin ng uban way kabayad. Di na mabaksinan. Jak kita alaman ta. Kay kuan pohon kita alaman ta katong mga followers nga nagsuwaybay nga mga malumong kasing-kasing amping mo kanunay hinat pantagino magabalin sa kanunay sa oras o tanang adlaw sa mga malumong kasing-kasing amping mo kanunay. I love you. A few moments later. Kaning bayulit man eh. Mo nagkayo din? Kam nakatawag man lagi sa messengers mi ay. Paspas si paggamay. Kaya islo ang ikuan. Ubi. Ito nga. Kapantay nga. Ito sila malabay. Tagak ang mga kuan. Wala na. Isa ba ito na eh? Katawa mo na. Ang kukain na. Geographer kong nanay karon guys. Isa ba ba ito? A few moments later. Nangaguwa nga rasaya nga. Huwag man kayo mga artisan mga tauran eh. Kini si Jamay, si kanjid mo kay inyong mga biti wa may karat. Papainsit ba ko? Ya, ay katuna rin. Pila mo pipi na kapit. Nada, ay katunang Hala, ano ba rin? kasi may isya na ko po. Katuna. Ano ba ron? Patay, balitay. Ngayon kalis magkuhan, alimpus. Agabagay. Hala, pero may mapalit ka. Awit ko sa ba? Oh, sinabat. Tiri, alas tiri. Nasa ba mo? Mo 220 160. Ay, sa gihapak lakas. Dahon ay, nasi mo. 240, 180. Di kaduha na. Jadi ka to. Kay ko ano man ay ka to. Ha? Wa na ko sa banang kuan. Nasa kater? Lagi, mumuwak na ka. Ambag na si Jato. Abang. Kaya ko mag-selfie na. Mubalik ka yung palit. Adi na laman kay kung maura man na yun. Mamuwak ko lang lubis kang bintig tay. 180 na yun. Atos kayo gaw din sa una. Lugbo mo itong lubi. Nabitaw. Mura may murag pinaka. Sorry mo yun na. Dito ka ba yun? Kaya wa man kay. Oh, ya igog ma'am. Agang no kay usay mo. Mo isog to han. Grabe din yung taas ano. Taas pas kampul. Pila mo tagi mo no? Lahi 180 over 190. Di mga bright tada ninyo nga tag-asa mo grado. Ang nga din ni patlugon. To pala kayo dinaragtad.
Ibi pa nabuhi pa ba na? Patay na. Isa mapunis ilin. Pag mo nag-picture nga pero yung isa Kuan ni Buboy na. 4137. Buboy nga ko. Oo, kay Panri. Nitigbas. Tigbas ni. Subay masyado naabog. Natigbasan na ilang anak. Kay Nagkamali ba? kuha man naglantaw na ni kuan kay tigbasin man si Siano. At tigbasin si Siano si ang kuan kay na nailag man pud ni kuan ni Romel.